Usa ka adlaw human sa pag-ulbo sa dakong sunog dinhi sa Sitio Santa Maria, Barangay Pusok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, naabo og nag-aso na lamang ang naabtan sa mga biktima sa maong sunog. Sa kalapad sa kadaot, gideklara na ang state of calamity sa maong barangay aron pagtabang sa kapin 4,000 ka mga biktima. Sa pagsuhid sa MyTV Cebu News team sa basketball court sa Barangay Pusok nga nagsilbi karong evacuation center, usa sa atong naabtan ang renter nga si Marisa Sayon, 30 anyos. Upat na siya katuig nga nagpuyo sa maong sityo. Nakaangkon siya og paso sa bukton human mi-eskapo gikan sa duha ka andada nga nagdilaab niya nga boarding house. Asoy pa ni Sayon nga mapasalamaton siya nga nakamatngon sa sunog ug naluwas pa bisan og wala nay nadala bisag usa ka gamit. Muto dali-dali ko og gawas niya pagawas na ako na naman ang kayo dako kayo nilabang ko sa kayo. Ako nag-expect nga buhi pa ko karon moro niya ako na nga napaso sakit kayo. Ako kay bawas ako padung kay murag narato na ko sa nahitabo na ko gahapon. Dugang ni Sayon nga muuli na lang siya sa Barili og didto na magsaulog sa Pasko. Base sa datos sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga kapin usa ka libo ka pamilya ang nabiktima sa maong dako nga sunog ug 6,798 ka mga individual ang magpasko nga walay kaugalingong balay. Sa pagbisita ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan sa evacuation center sa covered court sa ubos sa Marcelo Fernan Bridge kaninang buntag, iyang pasalig na tanang pamilya nga nasunugan nga makadawat sila og tabang pinansyal gikan sa kagamhanan sa Dakbayan. Owner ka, doon na kay madawat na 15,000 pesos. If you are just only a renter, doon na kay 5,000 pesos. But tanaw na to, kung ato ma-stretch pa ba na to ang maong tabang nga atong mahatag nila. Mapasalamaton si Chan sa ubang mga LGU nga mipasalig sa pagpadangat og tabang sama sa daan bantayan og syudad sa Talisay. Naglisod man sa ilang sitwasyon, pasiunang nakadawat og hinabang ang mga biktima sa sunog sama sa pagkaon, sinina ug mga modular tents nga temporaryong ilang kaistaran. Samtang gikanselar na sab ang Christmas party sa City Hall sa Lapu-Lapu aron pag-abag og pagduyog sa nadangatan sa mga nasunugan. Ang pondo alang sa Christmas party gamiton isip udugang tabang sa mga biktima. NGOs nga napadayag sad na mutabang and also the national government nag-tanaw lang sila og pilay exact figure gyud ang apektuhan na biktima nining maong sunog. So with that makibaw ta og pila gyud amount na mahatag nato ngadto sa mga biktima, sa mga owners, sharers, and renters. Sa inisyal nga pakisusi sa Lapu-Lapu Fire District nga nagsugod ang sunog sa ikaduhang andana sa balay ni Jenny Albos. Nagkanayon si SFO2 Walter Tallo, ang Chief Investigator sa Lapu-Lapu Fire District, nga moabot sa kapin 3 milyones pesos ang danyos sa sunog ug 450 ka ekstruktura ang naugdaw. Actually, nga nung nidako ang kayo, first is, kung makakita mo sa area, walay agyanan nga ka na accessible sa fire truck. Patway raman to. Then dito sa sud, kung makakuha mo ang mga balay, sikit perti sikita. Grabe yung kahagipot. Then, gi-factor pa ninyo ang kanang hangin, perting kusuga. Ang hangin pag yun, ang direction na yan, northeast. So, naadiri ang sunog, diri gasugod, ang hangin padung dito. Moto siyang nidako. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV, Cebu.